guys, ako na pala si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Good morning guys sa tanan guys. Dep ako sa balay. Diyan naman nami og pamahaw guys. Karon manghugas ko og plato guys. Diyan naman nami og kaon. Hugas plato guys. Ay mo duty na guys. Init na pod. Pero mag-iwan guys. Kaya haron dili mag-itak at magyanan. Hinay ang tubig. Nagkumon ko og lagundi guys para sa akong baby. Baby ubo.
Tugas bibigan. Turog mo. Turog mo. Hindi imos. Natay turog ma. Ikiim, maibay, ikot. Guys, good morning again. Diyan ako sa opisina, guys. Sa mingaw kay guys kay way tao. Niya ako ra usang tao. Nasa third floor ang kusinira. Wala mong pare. Bagsa. Pero wala ba siguro sa extension ron.
sa mga Friday. Baw sa Asia. Unsa guys, di na ko ari, wala gina mingaw ka adyo. Diya sa wakas guys, na okay ra dayag ako ang kuan, agahuang ka ng kamera. Nahimuot lang ko guys kay gapalaban ko sa og pagumangkon. Pagabot niya gikag eskwela gahapon, gabi na. Ang gipungtan na nga nagong kamera lagi og atubangan og mag-selfie charot. Kanang dili klaro kanang kinahanapan siya basin sa kamera mi. Ija ra gingana ang kamera. Kuan day guys, basin og naay na nakasalipod sa kamera ba nahugaw or basin og na kuan to og oil gahapon sa pagpang kuan na mo pagpangmakals. Ako kay bawo jag horang ginluan ang likod ra jawa ko nagbantay nga wa na ho ahinlui ring kamera sa atubangan, so nagtuo ko nga na ako'y napindot, so wala di ay murag naara day na tabon siya pag ana ni dya pagkahuman na klaro na gikik ko katawa guys kay nahimuot ko so gibuhat. Siya malagi na mingaw guys unya kay dapat tas Bohol karon taga Bohol man ta kinag pista guys anja gabi guys nag-chat ko sa among former pari po diri sa una si Father Iking de la Pinia kay taga Maribook man siya guys niya pista ron sa Maribook Bohol diyan chat ko gabi paramdam charot. Ingon ko dahimot ko gusto may hong i-text si Padria pero okay ra kay din si Padre Iking kay jamming kay siya nga pare niya di po ka ma-OP grabe ka accommodated ning pariag yun basta madto ka sa iyahang lugar nag-invite magalimig pa doon sa parokya guys kay nindot na isang parokya to sa ingani na itabo guys sa pinachat na ko guys nga great kintay kong happy fiesta dre. Ibaw ka ko sa tubag dali na syari hala patuon ko gabiin ang dako bitaw dihang gitubag siya nga hala wala para ba mi gasabot dre pwede ug mapuho na lang mimo anha sa gabi siya okay yeah. Diya karon pay siguro nga makaadto mi guys sa ilahang lugar. Pero last year dito mi guys nakapamista mi dito sa ilaha. Dito to sa ilaha guys kay ang ilang balay is native. Unja naa sa daplin sa baybayon. Pero ug kuan good kanang ug mag high tide taog ka jud as in nga hapit na maabot sa ilahang sala sa ilahang say nga na sawog sa ilahang balay. Niya nindot ato guys niya kanang last year kay kuan lagi kanang last year dito pud mi gabi pud mi adto nang adto piyesta karon duduaan pa kay gikontak na ko nga ninang song anak diya kanang kagawad po diri sa barangay naa sila'y sumba karon kay Friday man every Friday naa sila'y sumba diya opay siguro guys kay ngita pa kung siya kinsay ang binlan kay basin daduhaan pa tanawon pa ninja drilling ni ron guys kakaon na putaan ni pero ginagmay ra guys oy kani nga tong pagpamista manggod dili man jud ingog kaon jud adto lami gud pud suroy-suroy guys sightseeing sa kadaplinan tanaw-tanaw unsay maayo nga na pero ikaduha na ng kaon kaya natural kaon man ta pero di gud palabi guys kay gore na baya ang edad so dapat nahinay na tag kuan kanang kaon-kaon ginagmay kay lisod na ning gore na ja wala gid na nahinay kay ang mga sakit-sakit sa mga gores. Yeah guys di ako dere nya mingaw kadyo di may ninganhi kakuha og baptismal jaga submit og kanang kuan pag matuod kay nailubong ini ni ka May 10 ang lubong ja guys karon na ang cashier ja babay na ta guys kay na nag cashier